Sudan na tayo. Lagi sinyolong. Dah, yuk kami dari itu. Tama ta, may manang ito ba ta? Apa ni dong? Kita pakan unat to. Talan dulu. Kita paparan. Koy, di siya magikan. Tuh bos, gutom kayo. Ang gutom niya gutom, mo may matrabaho, mo rin mo regtaan, marunong Wala lagi na. Sudod, anak tudli. Maganda mong kwenta kanina ikong pangatang ang sudan na, tayo lang sir, may ay kayo mo. Ikaw po ikong butan. Kau betul. Teka, maganda mo kwarta. Ay, kasi naman. Kayu. Daw mo butan. juga. Taruhan nyo ha kayo, tanawan nyo ito. Dabay ba yung kwarta? Meron na ikaw mo. Lumalog ka na. May kwarta na, may luling ninyo. Dulu kita. Kira. Wala mo, asang ka daw. Ano mo balik din ha? Ay, Sapot. ka. Uy. Suktan, ini udah kuningnya. Bagi telepon. Kira. Mentaron. Ah, wala na rambutan. Rambutan, layo mo kayo. Kayo na raw. Mata rambutan dito taninta. Rambutan. Tata. Nay, kuno, bunot. Tingnan mo daw. Wait ka ha. Ulit. Wala kuha. Ulit. Ah, princess daw. Ay, lami man. Oo, eh.